everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Naayon na samad. Pero dili gid hingpit. Ikaw na ang magtambal ni anak sa inyong dapit. Kay kun alimon ko ang imong samad sa hingpit, dili ka na makagawas tining dapit tungod kay mamatay ka. Pero ang akong igsuon. Recuerdas in una ratido mi kanta Irial Dormer. Kung mao ka na, nakatuog di ay ang akong igsuon sa diyang nakadungog sa imong pagkanta. Kaya ako samdan man, wa ko makatuog. Pamata siya. Pasaylo dili ako makahimo ni anak. Apan nga naman. Nga naman. Dili ko na siya mapukaw. Saan ko man iniron? Maulian pa ba ka siya? Kung makagawas ka dinhi sa among kalibutan, maluwas mo ang imong igsoon. Makamata siya. Apan kung dili ka mo makabiyak, hangtod sa hangtod na nga maingon ni ana ang imong igsoon. Unsa? Magpabilin siyang mato. Og dili na gyud siya makamata. Og mamatay siya. Kinahanglan makagawas na mi karondayon. Dali, sunod ka na ako. Tudloan ko ikaw sa agianan paingon sa inyong dapit. Lis el lugar de la puerta. Mauna kini ang dalan paingon sa inyo. Subayon mo lang kining dakong daan paingon na ngadto sa inyo. Salamat. Sige, ato na mi. Aba! Dili ko makalahos. Ingon sa dunay nakaalis sa daan nga dili ko makita. Dili masayon ang pag-agi din Ryan. Sirado ang la puerta. Usaon ko man sa pag-agi nini. Ihatag ka nako ang bronseng paraw. Mao ka to ang makaabli ni ining agianan. Unsa? Wa ka nako. Wa ko na makit. Nawa? Hain dapita nawa. Kinahanglang balikon mo ang bronseng paraw aron maabli ang la puerta. Ako balikon. Magdali ko. May nagpaingon na to. Unsa man ni siya? Susama siya kitas unsa umano. Og lingin kayo siya naong kaputi. Og balibuon kay siya. Siya si Muka. Siya lang ang suot kong hikala. Uha ka? Nganong ni Aka? May ibalita ka ba kanako bahay ni Alejandro? May gitunol si Muhaka. Ang ako ka ng paraw. Ang bronseng paraw. Salamat. Salamat kay nakita nimo kini. Nakitanday ko nun niya sa langop. Salamat Muhaka! Mahimo na bag-ablihan kining nakaalis sa agianan paingon sa among dapit? Sige. Og sultihan ko da ikaw. Kung maabli na kining puerta, ayaw kay bo nga dili maayo ang imong masugatan. Og kay nakaabot ka man dinhi. Aduna kay ganti gikan kanako. Managlahi mo ganti sa imong mga apuhan. Si Felipe, mao ka ng baraw nga iyang nakuha. Gikan ni anang tunga-tunga sa among bulkan. Og si Lerio, nakuha niya dinhi ang kinaadman nga way sama. Og tuwa kini gilubong sa iyang bukton. Og ikaw, ambi ka ng baraw. Oo. Niya ang baraw. Bikuha niya ang baraw. Saan ka niya? Bikuha niya ang puting buhag. Ikan siya bukan.
ug iya kinakipasupay sa lawas sa bala. Ano man ka? Taas ang bala. Naisama siya sa usa ka espada. Gisa niya ang bala. Nahimo ng espada. El sol sale en el este. La puerta fácil. La orilla abierto. Abre. Abre. Abre! Ah! Ibus na kaya ang nakaling-agyan na nadili makita. Ug limog na kining-agyan na. Makagawas ka na. Makaaki ka na. Og niya ang imong espada. Gisod ko na sa iyang sakuban. Ayaw kahibong. Mauna kini ang imong nakita. Og kung makaabot ka man gani sa inyo, ayaw isulti sa uban kung unsay imong nakita sa among lugar. Inigawas nimo, makita mo ang mga tag-as ug dagkong kahoy. Subaya lang, kay ang kinatumyan ni Ana, mauna ang inyong lugar. Salamat. Kinsay mong ngan, Prinsesa? Almera, Salamat, Prinsesa Almera. Salamat. tuan na si Ryan. Sirado! Pala! Dosra at tisra! Mapa, wag yun, madam. Bisag unsaon pagpala. Bisag unsa pa'y lito ko nimo. Wag yun kay nakita. Bisang pag mag-ininsig pagkadiya o ka mag-ininjan pagka. Wag kay makitang batanong lalaki. Ngay mong gipangita. Bisag palapi ko o unsa pa diya. Makalagot. Wag yun! Ay! Diri niagtok sa akong buktot! Ngano man, ako man sang gipaduol nimo sa panong akong buktot! Bantog ra, nagpalayo si Nyurtikoy! Hilom! Nga nung wa ko man ka makita ang batan og lalaki. Diin man ka siya masubok. Makalagot! Uy, ayaw, panglabay, Hain! mga buak na garapon, buon, mga butilya, ang samin, madam, buak na, wanaw niya kay samin nga, mukulur-kulur. Hala! Uy, mas delikado na! Pahita! Sabtunoon! Pahita! Nganong nibagak man siya katawa? Unsa kay nauna-unaan ini niya? Niyan ako sa address nga gihatag ni Sister Pamela. Nagapian gid ko. Abli ang gate sa kumbento. Musuda lang tingali ko. Kay pasig nasa sud si Sister Pamela. Ang akong napsak. Sister Pamela? Niyan ako. Miabot na ko, Sister. Oh. Nga naman eh. May mga dugo nga naa sa simento nga may patak-patak. Kikulpaan ko. Kung sa magkanahitabo nila ni Sister Pamela. Sister! Prinsesa Hyla. Iska! Matagan ko! Mabalik ko sa kong agi! Dagan! Kay bisa na sa kasangko. May balik ka rin ako. Dagan pa!
Tinuog ko! Dili! Sa Sister Pamela ka na! Huwag doon na pa'y mga tao! Nga nakaligo sa kaugaligo nilang dugo! Huwag ang uban! Nawatas-watas na kilang... Dili! Tabang! Tabang yung taon mo! Tabang! Dili ko doon sa akong auto. Kinahanglan makabihan na yun ko din. Ingon sa mabuang ko sa akong nakita. Asaman ko ba ingon ini? Wala ko'y laing kadangpan. Wala. Ano na kapay ang palay? Ayaw! Ayaw ko ka buka! Ayaw, Iska! Ayaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.